Karon tani. Ini ano pon, damos. Kaon man guys. Ano so? Diba? Completors Ricardos. Dito kaya nga itong kanya. Damos ikuha man eh. Hindi damos pa. Muna yung gipalit gapon niya. Ito ano. Wala man tuon. Mamaya na itong gapon niya. Ito may sugdan. Parang na ito tuon niya. Na may sugdan. Parang yung guys. Napuan ba? Pangalaman lamas. Ay, okay kayo. Dagan pagkidiwa kakaon na ba? Napadyo ba nga kasi kapatilaw siya lasa ni. Pamigit ni siya guys. Atong pakatilaw. Kaon na mo guys. Kay dagan kini siya. Sustansya. Nga, wala di siya eh. Wala siya spray. Kaya namin sa dapin-dapin. Wala ni chemicals. Wala ni sa dapin sa sapa. Makita. Kaya nangutan na ako umasa kung hindi siya makita. Kaya hangin ni dapin sa sapa. Sa dalog. Sa mga bakilid. Pero, may dagan sa akin. Dapin-dapin. Kami talaga doon namin sa lasam. Nagasapa di guys. Pero kini palit ako gapon kay. Nami nagsuroy. Nami kinuha si mama. Wala siya nadaot kay butang man sa repo. Dugang inako. Dali atay nanakan. Nya. Napigi do ka bugos ako ni palit gapon kay gis ang bugos guys. Natul kay. Dakan kitong pako ni manang eh. Gis ang bugos. Gusto pagit kayo, di siya nadaot. Ito lang siya makuhaan. Utahan ang tanan ako sa dinas. Ano lang yung makuhaan. Wala dito mga butang sardinas. Nagdagan naman eh. Bilhin ko na ako sakit. Butang sardinas. Ito eh. Alam ko eh. Salam. Tagkan din sa mga guys eh. Niluan din sa mga ubos. Di lampas man sa kuan. Tagnya kay dikubsan. Kubsan mais. Hawa na. Dito sa mga dito sa lagi sa umpata lagi daghan dito. Eh, kuan na to ang ay kuya nanay sa pa. Sa una sino pang manili ng bilis na kado aron kay. Wala man dito pang taw-taw na. Wala man bilis na sa kado. Sa sumusunod pas kalbunan kita dito sudan. First pa kayo ba? Tumo pa nakatilaw ay. Tilawin ang mga guys. Kaya pa na dyan maglamig hindi siya. Hindi lagi siya nasa sa kanang uban po ng gulay. Basta lamig siya. Tihaw kanin, balik-balik na ito kaong ba? Kanita di kanin. Dagan naman guys. Hiling ko ng isa kay. Ako man yung pungpong. Tingnan ako ng isa. Kami sa ulang tinapas ko ng isa. Kani ba? Ulan kasi kung tinapong niya. Tinapong may ulaw. Ako pa nang napuan ko pi. Sampun ko dili. Okay. Sa inyong gasan. Ako ko na to sa mga slice. Slice kayo mas guys. Hindi kayo guys. Liso guys. Napila ka ng liso. Kani liso pwede natin tanong pero kani. Hindi magulong kamatis. Mapakit kamatis guys yan. Anis kayo. Kasi nagkamay ko niya mapakit kamatis guys. Sumpah ko. Parang wala makitiwang naman sila. Mais na lang gulay. Okay, sunod. Dito na talaga isa. Daan naman siya guys. Balik ako pagkakas. Ang tata. Ang panakong katawag na buwak ko. Ini pula. Mana? Ini apa? Ini pula buat mama. Anak saya mereka umur. Oke, kupasan. Boleh hugas dapat kupasan lahat. Kupasan tapi bikin guys. Son. Okay, ready na siya.
guys, ako yung lugas guys. Ako yung lugas. Sunod ang okra. Sunod ang okra. Okay, magpamat tayong plato. Yakin. Yakin, yakin. Bakit oh? Damay na siya no? Damay na siya. Ito din yung butangan oh. Asin. Asinan. Pangkumaan. Ang suka guys. Asinan kami. Okay. Mix lang natin yung kamatis oh. Ang pula ko sabog guys. Ginamos. Mari ginamos oh. Ang ginamos guys. Kinaham sa mga Pinoy ba. Okay. Mekos. Mekos, mekos. Ini semua sudah habis, Pak. Habis tuh. Ginamos. Itu unik. Ada juga. Sini tuh tinggal tekan deh. Oke nih guys. Terus pada udah guys. Terus masuk benar. Benar yang bakal bisa. Guys oh. Ini mga una